Gikatakdang pasigaon na karong gabii ang giatangan nga giant holiday tree sa Tagum City. Sa ang dugang detalye na ini pinaagi sa live report ni John D. Esteban nga live mismo sa Tagum City. John D. Yes, Sara, dinhi sa Tagum City Hall grounds, masaksihan ang pagpasiga sa giant Christmas tree sa Tagum City. Kini ang pinakataas sa nasod. Human ang duha ka bulan nga preparasyon karong adlaw na alas 6 sa gabii pasigahon ang 202 feet Christmas tree. Mas taas kini og 5 feet itandi sa milabayng tuig nga anaa sa 197 feet. Ang tema inspired sa Noah's Ark, maunang sa ubos nga bahin o ang base layer sa holiday tree disenyo sa barko. Ang ubang layers gadornohan og classic-classing animal design. Ang mas nakapanindot ug nakapa-colorful niini mao ang daghang Christmas balls ug 120,000 LED bulbs. Sa tumoy mao ang Moravian Star. Andam na pod ang mga performers sa ilahang pasundayag unya human sa lighting. Gani, giandam na ang mga lingkuranan dinhi sa City Hall grounds alang sa mga mananaaway. Gawa sa lighting, ilhon usab ang 344 barangay health workers sa 23 ka barangay sa Dakbayan alang sa ilahang natampo sa kalambuan sa syudad. Expect nato nga nindot gyud kaayo ang atong holiday tree karon dili lang ang atong holiday tree apan tibuok City Hall ang palibot mohatag gyud og kahayag og kalingawan alang sa atong mga katawhan. Sara, ang mga nagsayo dinhi karon noon nag-ukab na sa ilang mga payong kay mitaligsik pero sumala sa City Information Office mag-ulan man o dili, parayon ang pagpasiga sa ilahang giant Christmas tree karong gabi alas 6. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.